Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistoryang kahadlukan listeners o readers. Gusto lang unta na ako i-share kini ako ang nasulayan. Kabahin ni sa ako ang nasinati nga kahadlok. Naara ninyo sa mutuo mo sa dili. Kay nahitabo gyud kini nako. Ug kining hitabo nagsugod kini dihang nagtrabaho ko as canteen personnel sa usa ka kumpanya nga ako ang nasudlan kaniadto. Ug kining hitabo dili gyud nako mahikalimtan sa ako ang tibuok kinabuhi. Itago lang day ko sa pangalan nga Emily, 31 anyos, ug kining akong istoryang gipadala. Giusab nako ang mga pangalan aron sa seguridad sa kumpanya ug sa lugar ug asa pod ni nahitabo. Sugdan nako dihang bag-o kong sulod as canteen personnel ug bana-bana nako. Mga anaa sa edad 53 anyos ug di ko masayop ang nailhan nakaraan nga kusinero sa kantin. Ug itago lang nako siya sa pangalan nga Kuya Alan. Si Kuya Alan makaingon ko nga naay pagka-weirdo gamay. Ay nganong makaanak ko. Kay tagakita nako niya. Dili kayo siya mutagad bisan pa sala ang empleyado sa building. Bisan unahan pa og timbaya, di gyud kini mulingi or maski mobalos lamang og pahiyom. Ug usasad sa akong nabantayan sa iyaha, magsige na lang siya og suot og mask sa iyahang baba dapit. Niabot sa point nga ako pong mga nakaila og katrabaho sulod sa kantin, di gyud malikayan nga matapik gyud si Kuya Alan. Kay lagi tungod sa iyahang pagkawirdo. Wala po'y alam ang uban nga mga personel kaysa wala pasad sila naa na daw na si Kuya Alan katrabaho. Pasabot, dugay na siya diri nga nagtrabaho. Dili gyud malikayan nga malibak siya tungod sa postura ni Kuya Alan nga gipakita. Ug pila pa lang gani ko kasimana ato, bisan kausa wala jud ko kakita sa iyang tibuok nga naong. Kay lagi, igabot nako, naa na siya sa kusina ug busy na nga galuto sa mga putahe. Unya gasuot siya sa iyang hairnet ug mask. Muunay permi na kung makita kaniya. Diha to'y usa ka adlaw nga nisayo ko og in, kay lagi na ako'y adtuon nga importante nga lakaw. Ug nananghid ko sa amo ang admin nga mosayo ko sa kantin og duty. Ang akong trabaho sa kantin kay all around the ko. Pero except ako sa luto, kay lagi naaraman si Kuya Alan kay siya may naka-assign ana gyud. Human sa akong pagpamainit sa amoa, misayo ko og gikan ug mga alas 5:30 na to sa buntag nga niin ko. Naghuna-huna ko kung unsay buhaton kay lagi ako pa may giunang niabot namo ug aron makaprepara ko sa buluhaton, gipang panita na lang nako ang mga lamas nga nakabutang sa lamesa. Gihiwa-hiwa ni nako. Ang gihiwa nako nga mga lamas sama di sa Bombay, ahos, luya ug uban pa. Gihiwa na lang nako daan aron nigabot ni Kuya Alan, dali na lang para niya ang pagluto kay nakaandam naman ang mga lamas. Mao po'y nasud sa akong hunahuna aron makahigayon unta og tabi-tabi kang kuya. Aron pod makahibalo pod ko kung sa di ay siya. Taga-asa siya kung sa pela ang ganap niya sa iyang kinabuhi. Kay misteryoso jud kaayo siya para nako. Hapit na ko mahuman og hiwa ato sa lamas ug mobarog na unta ko padung. Pero pagkataod-taod ato nakadungog ko og mga yapak sa tiil. Sinyalis na naay niabot. Padayon ra ko paghiwa sa mga lamas. Hasta ang sa mga gulay na pod. Ug naniid lang yun ko og kinsa to ang niabot. Apan sa akong paglili, si Kuya Alan kadto. Kato pa ko nakakita sa iyang naw nga wala siya'y mask ug sa akong tan-aw naa siya'y biguti di ay. Pution siya ug kana ganing mura siya og bag-ong gikan nga facial. Iyang dagway, pution siya og hamis kaayo siya og naw. Aksyon na unta ko og pakita ato niya. Apa nakita nako nga kalit lang siyang miduol kini sa may freezer ug gikuha niya ang kato mga defrost nga mga karne sa kilid. Nahibong ko sa dihang pagkakita nako sa iyaha. Iya kining gisimhot-simhot. Dako na kong kakurat nga gitilawan niya kini bisan hilaw pa ang maong karne.
Nang ladok ko sa ako ang laway, padayon ra kong nagtan-aw niya. Nga murag wala siya nakabantay bitaw nga naa ako. May pakilid ko sa may food tray stall aron maobserbahan ako kung sa pay sunod niya nga buhaton. Pagkahuman akong kakita sa iyang gitilapan ang hilaw nga karni, ang ulo nasad sa karni sa baboy ang iyang gikitkit. Dito na misiga og pag-ayo akong mata. Ug nakaana ko, di na gyud ni normal nga binuhatan. Sa akong nakita, mura gyud siyang iro nga grabe kagutom, nga gipangpangat ang mga unod sa ulo sa baboy. Ug paspas kaayo siyang niladok sa mga unod ug panit niini, nga murag wala siya kakaon og pila ka adlaw. Didto na gyud ko nahadlok og maayo ug nakasyagit na ko sa ako ang nakita. Ang akong syagit, nadunggan niya kini ug hinungdan maong nakalingi siya nako. Ug akong tan-aw sa iyaha, perti nang sigaha sa iyang mata. May dali-dali ko og hawa sa akong gitaguan ug akong gitukmod ang lamisa nga naa sa akong atubangan para dili ko niya maalihan sa akong paggawas. Dali-dali siyang mikuha sa hait nga kutsilyo ug aksyonan unta ko niya og gukod. Apan ug unsay akong makita ug makuptan, akong ihapak ug ilabay man sa iyaha aron dili siya makaduol og dali diri nako. Gigukod ko niya og gatuyok-tuyok mi sa sulod sa canteen kitchen ug aron dili ko niya maabot, gisaboy to nako sa iyaha ang powder sa pepper paingon sa iyang mata ug hinungdan maoy nakapabuta hinuon niya. Usa gyud to kagarapon sa black pepper ang ako ang gihakop sa akong kamot ug gisaboy nako sa iyang mata. Dihang nakahinumdum ko nga ang asin ug ang ahos mao day ang panlaban. Kay lagi gidungog biya siya nga aswang daw siya. Ug dali-dali na kong gipunit ang asin ug gisaboy nako kini sa iyaha. Hasta ang katong ahos ug uban pa mga sagol paingon na sa iyaha tanan. May agulo siya paghapak nako ato ug wa na ko kay balog unsay akong buhaton. Nagpasad na sa sulod ug daghan na kayo nagaguba nga mga gamit ug midagan ko palayo aron di jud ko niya maabdan. Kita na ko sa iyang naong nga mura to siya og namula sa iyang panit ug mura siya na ay paso. Hinungdan siguro to sa paglabay nako og asin. Gigukod pa ko niya pagawas ug medali ko pagawas sa kantin sa hallway aron di jud ko niya maabdan. Dali-dali ko nga migawas ug nahibong na lang ang guard nga naunsa daw ko ug miingon ko sa iyaha nga naay aswang sa kantin. Dali-dali ko nga pauli sa mua ug perti na kong hadluka ug gakurog ko sa kahadlok atong tayma. Wa jud ko magdahom sa akong nakita. Ngayon ato di ay si Kuya Alan. Kita gyud nako sa akong mga mata kung giunsan niya pagpangat ang mga karning hilaw. Mao siguro to nga gidungog siyang aswang. Kay sayo kaayo siya maabot sa kantin. Kay mao dito iyang buhaton sa di pa muluto. Ang usa pa sad sa giubang gireklamuhan sa ubang mga unay nga kung ano daw ang ubang sudan nga linuto, wala do kuno kaayo lasa. Ug aguban gali kuno kay taba ang pagkaluto. Tinuod ba jud kaha nga aswang si Kuya Alan? Mao siguro nga di siya motimpla sa sudan kay mahadlok siya og asin. Tungod sa nahitabo, giadto ko sa usa sa kamastap sa kantin ug nakigistorya siya nako. Gipangutana ko kung unsay tinuod nga nahitabo. May istorya pa ang akong kauban nga nganlag Remy nga si Kuya Alan daw naabdan na lang sa sulod sa kantin nga nagkapaso-paso daw. Ug sa iyang storya, napaso daw siya tungod daw sa mantika. Gidala gani daw kini sa hospital. Pero dakong kahibulong daw nila nga pagkataod-taod kuno nga dito sa hospital, pila pa ka oras gani ato, nawala daw kini og wala na makit-i. Misulti ko kang Remy nga si Kuya Alan, gidungog na siya nga usa ka aswang. Palusot na lang to niya nga napaso siya sa mantika aron di mahibaw-an ug unsa gyud siya. Normal bago day nang mukaon og hilaw nga karni ug naapay mga dugo-dugo. Dakong kakurat ni Remy sa akong pagsulti kabahin sa akong pagkadiskubre sa binuhatan ni Kuya Alan. Ug dakong misteryo ang iyang pagkakalit og kawala. Maski ang iyang gipuy-an nga balay, wala na siya igkita. Ug maski uban niyang mga kaila, wala na kini mahikit-i. Ug pila na katuig ang milabay, apan makahinumdum ra gihapon ko sa akong nakita kang Kuya Alan. Maong naay karni sa mua, dili gyud malikayan makahinumdum ko sa iyaha. Usahay, tungod sa kamisteryoso sa usa ka tawo, dili gyud kalikayan nga magduda ka.
Pero maulagi, sa di pa mo salig, sutao sa kung tarong bakini o dili. Ay basin sa uwahi, makahibalon lang ya ka nga naa di ay tinaguan nga di nimo kaya makitaan, nga sikreto ra po di niyang binuhatan. Ug naara gyud ninyo, ug mutuo mo sa akong istorya. Ug unta, mabasahan kini o mapaminawan sa lain. Diri na lang kutob, ug daghang salamat sa istoryang kahadlukan sa pagbasa. Unta ma-share po ni sa inyong YouTube channel, Facebook page ug TikTok. More power ka na to mga Bisaya ug amping kita kanunay sa matag adlaw.